So karon nga gabi ato tun-an ang mahitungod sa pagpahulay, no? Kay gusto sa Ginoo nga kita mahimong himsog. Sa ato pagsugod karon nga gabi mga kapaglaom ug makaigsunan, ako kamo gihangyo nga makiguban kanako karon nga gabi samtang kita magahimo sa pagampo. Magampo ta. Dios ng labing gamahanan nga naga sa trono sa kalangitan, inintak na sa kagabiyon, ining sayo nga bahin sa adlaw nga balaan. Daghang salamat o Dios nga ikaw hatag kanamo sa gayon nga kami makapadayon ining series ang God's Way of Healing. Ginoo, nagahangyo ako nga kini nga programa o Dios, kini nga series mahimong panalangin nga to sa among magkaisunan, samtang sila magapaminaw nini ila maaplikar sa ilang kinabuhi o mahimong himsog samtang magapaabot sa dunan ni mga pagbalik. Salamat o Dios ikaw magpanalangin usab sa Hope Channel ng mga instrumento nga kini nga broadcast o Dios mahimo nga posible. Salamat ikaw nagatubag sa among magampo nga tanan among gipangayo og ilaw mong madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang Ginoo maayo gyud kaayo para sa matag usa. Tibok semana nangabudlay ta, trabaho ta, pasingot, usay magbilar pa ta, no? But God has given us a time for rest. Amot kinsa nato dinhi ang wala nagpahulay o gikan sa ato trabaho. I know nga matag usa nato kapuyon ta gikan sa ato pagpangabudlay. Busa ang Ginoo nagadesign nga adunay gayoy pagpahulay sa matag tao, no? Ingon dinhi, rest is absolutely essential to both physical and mental health. Instead of rest from all work, a change in the type of work may benefit one's health. So, umayon kahit absolute mga kapaglaom, kining pagpahulay, essential, absolutely essential. Meaning, dili kay optional lang nato nga magpahulay ta, but absolutely magpahulay gyud ta mga kapaglaom aron nga adunay pahulay ang ato nga physical and mental health. Okay? Nearly 1/3 of life is spent in sleep. So, 1/3 sa ato kinabuhi, pag kinabuhi nato sa matag adlaw, pag kinabuhi nato mga kapaglaom ni ining kalibutana, 1/3 sa ato kinabuhi atong gi-spend sa pagkatulog. And during sleep, both the body functions and mental functions are restored. Mapasiguli ang ato nga physical and kanang mental nga panghuna-huna. And the best quality of sleep is during the hours before midnight. So, ato na hinumduman mga kapaglaom nga ang the best good nga pagpahulay is before midnight or kung mahimo before 10 o'clock mapahulay na kita, no? Okay. So the best sleep bedtime should be no later than 10 p.m. So akong yun na nga before 10 p.m. naa na kita sa hidaanan, matulog na ta. And we sleep best is if our stomach is or can also rest from its work of digestion at least 3 hours before ka matulog. So, importante nga ang atong tiyan usab makapahulay po na siya before ta magtulog 3 hours before, before retire, no? Ngano man nga magpahulay man ta kay naay mga blessing kay kun busugod kayo ta magtulog ta mga kapaglaom mo na hinungdan nga di ta katulog. Ngano man lain ang paminaw sa ato nga tiyan. Pero do na give blessing sa diha nga kanang matulog ta sa sakto nga oras. So karon nga gabi atong isgutan ang the secret blessing of sleep and waking up. In the evening, alas 9 nga to sa alas 11 sa gabi is the time for eliminating toxic chemicals. Meaning to say, ang alas 9 paingon sa alas 11 na ay detoxification from the antibody system, ang lymph nodes, no? This time duration should be spent by relaxing or listening to music. Maminaw ta, this time, maminaw ta og mga
music, no? Or mag-relax na ta. If during this time, a housewife or is still in an unrelaxed state, such as maghugas pa sila, or daghan pa sila daghan pa kaigi lihok-lihok mga kapaglaom, gimonitor pa mga kabataan sa pagidya, this will have a negative impact on health. So, kamo diha nga mga asawa, kanimang mga asawa sa dugay matulog. Okay? Kita nga mga bana, gusto nato matulog na dito, pero usay ka na itong mga asawa, daghan pa kay kanang ipus-ipuson ba? Usay, mga silufin, maningog pa mga plato, maningog pa kutsara, usay nga nagplaster na dito sa hidaanan, madisturbo ta mga kapaglaom. Okay? So, alas 11, paingon sa alauna, unsa may blessing nga makuha nato anini, is the detoxification process in the liver. And ideally, should be done in deep sleep state. So, sa panahon sa ato pagkatulog, 11 hangtod sa launa, mao na i-detox ang ato nga atay. O kinahanglan nga naata sa kanang pagkatulog gayud nga, lalum gyud kanang nahinanok yun ta sa pagkatulog. So, mga kapaglaom, ang Ginoo adto naging siya healing way, no? Nga, ang ato lang lawas mo ay mo-repair sa ato nga mga depektuso, no? So pinaagi lang sa pagkatulog. What else? 1 a.m. to 3 a.m. unsa may himuon, unsa may kahimuon sa pagkatulog. Detoxification process in the gall, also ideally done in deep sleep state. So ang atong gallbladder, no? Kung doon ay mga diferensya ang atong mga gallbladder, iyan ang i-detox, ayuhon na niya sa in natural way. Buntag, alas 3, paingon sa alas 5 sa kadlawon. Unsa may i-detox? Detoxification in the lungs. I-detox niya ang ato mga baga. Therefore, there will sometimes be a severe cough or for cough sufferers during this time. Labi na kanang ang tao hubakon, inyong mabantayan nga, alas 3 sa kadlawon, magsugod na siya og ubo. No? Since the detoxification process had reached the respiratory tract, there is no need to take kanang cough medicine so as not to interfere with toxin removal process. So, hinumdum ko sa akong papa sa una nga na siya hubak, ubo kanunay. Inig ka alas 3 sa kadlawon, asaba kayo kay sigig ubo-ubo. Ako na-confirm na ko kaning study, mga kapaglaom, nga tinuod gid ni kay kanang alas 3 sa kadlawon, magsugod man ang atong ubo-ubo. No? Ayaw mo kabalaka, ayaw inom og tambal diretso. Kaya nga naman, nag-detox ang imo nga kaugalingon nga, gidetox ang imo nga baga. Kaya nga naman, ang process had reached the respiratory tract. So, dili ta makinahanglan nga mo inom taog mga tambal. Alas 5, ngadto sa alas 7 sa buntag, unsa may katabang sa pagkatulog. Okay? Detoxification in the colon. You should empty your bowel. Kaya kamantay mo mga kapaglaom nga, inig sayo sa buntag, ang ako nabatasan nga, inig matagin ako, mainom dahil kong tubig, duha nga tustulo ka baso nga tubig. Og, human na, ang akong himuon, muadto dahil ko og CR. Muadto dahil ko og toilet. Kay, magbawas sa hugaw. Kanang, puhaon na mo ang imong hugaw. Kani siya, i-detox ang imong nga colon. No? So, inigmata ni magbuntag, muinom kag tubig, kinahanglan nga magbawas dahil ka sa imong hugaw kay para nga mawala ang mga toxic nga mga chemicals nga naa, labi na sa imong ginakaon nga dili kaayo healthy. No? Gawas kon nutritious ang imong ginakaon kay bisag unsang orasa, pwede ka magbawas. Pero alang ni atong kanabitang dili healthy nga mga pagkaon, you need to kuanjod ka ng inom kag tubig gadaghan or sakto nga tulog kay 5 to 7 a.m. mauna siya ang detoxification process sa imo nga colon, no? Colon aron nga mahinlo ang ato nga mga tinai. Then 7 sa gamuntag hantod sa 9 unsa mi katabang mga kabaglaom ingon dinhi absorption of nutrients in the small intestine.
you should be having breakfast at this time. So, kining panahon na, kung nagsakto ka og pamahaw, ang pamahaw nga imong gikaon, mo-absorb na. Mo-absorb mo na beginning of absorption sa nutrients ngadto sa imong nga small intestine. So, kinahanglan, mamahaw na ka, 6:30 sa buntag, alang ni atong labi na, katong dunay ginabati nga mga ulcer, no? Kinahanglan nga mamahaw na sila og alas 6 sa buntag, 6:30 baka, og kinahanglan nga dili mulapas ngadto 7:30 ang imo nga pagkaon, kay 7:30 a.m. is very beneficial to those wanting to stay fit. Kung gusto nimo nga mahimo nga stay fit gid ka, 7:30 in the morning kinahanglan nakapamahaw na ka. And those who always skip breakfast, they should change their habits. So katong uban nga sige skip sa ilang breakfast, usay alas 9, alas 10 na, kinahanglan i-change ninyo ang inyong habit, no? But ingon din it's still better to eat breakfast late until 9 to 10 rather than no meal at all. So ara-arang na lang kuno tong mukaon og alas 9 ato sa alas 10 kaysa wa gi mamahaw. So importante gina siya mga kapaglaom ang pagpamahaw, no? Kay ang pagkaon tungod kay tanan nimong nutrients sa imong ginakaon, i-absorb na siya ngadto sa ato lawas o sa tanan every single cell sa ato nga lawas kanang nakinahanglan og nutrients nga gikan sa ato nga ginakaon. Ang pahimangno mga kapaglaom, sleeping so late and waking up too late will disrupt the process of removing unnecessary chemicals. So, meaning to say, nga, dili nimo to siya madawat ang blessing or katong secret nga blessing sa pagkatulog kung ang imong pagkatulog late na kayo or sayo pug ka mumata. Mo-disrupt na siya sa process of removing unnecessary chemicals diha sa imo nga lawas. Aside from that, midnight, 12 in the evening, hangtod sa alas 4 sa buntag, is the time when the bone marrow produces blood. So, ang atong bone marrow, mag-produce na siya og blood. That is why, daghan mga tao, kanabitang nagkasakit og blood cancer o baka leukemia, kung wala gyud sakto nga tulog. Kay midnight to 4 o'clock, diha nagaproduce og bone marrow ang ato nga mga dugo. So therefore, have a good sleep and don't sleep late. Di kita matulog og ulahi kaayo mga kapaglaom. Matag adlaw, if you're physically overworked and sick, you need physical rest. Trabaho ka, regardless sa unsa ba ang imong trabaho, mag-uuma ba ka, mananagat ba ka, office ba ka, unsa ba diha, negosyo ba ka, you need to rest mga kapaglaom. Kinahanglan ka og pagpahulay. Every day we are bombarded with works, no? Mga overloaded ta mga kapaglaom. Matagalugon niya, doon na tayo mga ginaapas nga mga goals, doon na tayo ginaapas nga mga kanang mga trabaho gyud, usahay malita og tulog or baka kanang di ta magpahulay kay gusto nato apason ang mga natay mga apason nga mga kuan sa ato nga trabaho, no? If you get sick mga kapaglaon if you get sick gikan tungod sa imong pagtrabaho, you need mental rest, no? Kinahanglan ta og mental rest. It's not to rest physically because it's hard to rest physically because it's easy cause visible. Makit-an gina ang resulta kung kana bitang wala ka nakapahulay. Sayang ang atong manifestation sa atong dagway, kung wa tay klarong katulog, manghubag ang atong aybag, no? Magdako ang atong aybag, unya luya kita. Luya ta kung ganahan ta og muduwa, kung ganahan ta mo exercise, di ta ka exercise nga naman. Kulang man ang ato nga katulog. So how can we rest our mental? Pinaagi sa pag-exercise sa matag karon unya. Matod pa sa usa ka magsulat, The Ministry of Healing, page 77, there are today thousands suffering from physical disease who, like the paralytic, are longing for the message. Their sins are
forgiven. In the Bible, a lot of people are sick, mga kapaglaom. Apan giayo sila ni Jesus Christ. O kuman sa pag-ayo ni Jesus Christ sa ilang mabalatian, giingnan sila na Jesus, thy sins are forgiven. The burden of sin, which its unrest and unsatisfied desire, is the foundation of their maladies. No? Daghan mabalatian mo tungod kay nga naman, wala nagaamping sa ilang lawas. They can find no relief until they come to the healer of the soul. Walay lain mga kapaglaom, ang kasulbaran, ma-relieve ta sa tanan nato nga balatian, niining kalibutan na, muduol ta, ngadto kang Ginoong Hesus. The peace which He alone can impart would restore vigor to the mind and health to the body. So, importante kayo, no, nga, muduol kita ngadto kang Jesus Christ. During the time of King Jehoshaphat, many enemies, daghan iya makaaway nga nakigbatok ngadto sa Judah, no? People of Moab, with the people of Ammon, ug daghan kayo, aside from the Ammonites, daghan mga tao nga kontra niya, mga kapaglaom. But ingon si Jehoshaphat, what are we going to do? When the enemy comes in, unsa may among atong buhaton aron nga o sa diha nga ang atong kaaway moabot na. Mag-ready to fight? Ready to fight in battle? But that is not what God says. Ngayon ang Ginoo, take a rest. Pahulay mo. Kay ang pagpahulay mga kapaglaom, mo restore sa ato nga kusog sa matag adlaw. No? The Ministry of Healing, page 236, some make themselves sick by overwork. For this, rest from care and a spare diet are essential to restoration of health. So, ato ginabalik-balik mga kapaglaom, how important rest is. No? Importante gid kayo ang pagpahulay. Ang giingon sa balang kasulatan, Psalms 127 verse 2, kawang lamang ang imong pagbangon sa iyo sa kabuntagon, aron magalangan sa pagpahulay, sa pagkaon sa tinapay, sa kabudlay, kay niini siya nagahatag sa iyang mga hinigugma sa katulugon. It is vain kung dugay ta matulog tungod kay mangwarta ta, dugay ta dugay ta mata. It is vain gihapon mga kapaglaom. Ang atong kabudlay mahimong walay pulos kung dugay ta matulog kay mangwarta ta. Ang kana siya nga ginahimo nato, mobalik na gyapon nas atoa. Nga naman, ini katigulang nato o baka magsakit ta tungod kay atong giabusaran ang ato lawas, mobalik na sa atoa ang atong kwarta nga natigom. Mo ra gyapon yung kwarta nga atong ibayad panahon nga magpa-hospital ta. Ang atong kwarta nga natigom tungod atong kwarta nga nakita sa diha nga kanang nagbilar ta, mao ra gyapon kwartaha ang atong gamiton sa diha nga i-restore nato ang ato nga maayo nga panglawas. God, who gives light to everyone's eyes, loves everyone and gives us sleep. Magtulog kita mga kapaglaom. The Ministry of Healing 304 nagaingon, the sleep is often disturbed with unpleasant dreams. Usahay, madisturbo ta sa atong pagkatulog. Amot ka, kinsa nato diri karon nga gabi ang sama nako pud nga usahay, dali ra kaayong madisturbo sa pagkatulog. Ako dili ko gusto og kanang naagyoy suga, no? Di ko gusto nga akong asawa higda na mo maggunit pa og cellphone. Gusto nako nga kung tulog gina dayon, no? Kung palungon ang matulog, palong gyud na ang suga. Siguro ang uban sa inyo sama nako, no? When we lie down to rest, the stomach should have its work all done. That is, may enjoy rest. No? Kana, mga kapaglaom, kinahanglan nga, tanan ato papulayon. Sa giyon nato kaganiha, nga at least 3 hours before retirement or before ta mo retire, kinahanglan nga na-empty na or kanang nakakaon na ta. Daan. Ang problema nato kay ini katulog na ta or baka padulong na sa katulog kay nguban magbalon pa dito sa bed o kay kasigi pagkaon-kaon o baka kay mamana o mag-TV, no? So, ingon dinhi for persons
of sedentary habits, late suppers are particularly harmful, no? So kana bitong ulahi na kita mo kaon, kana siya harmful gina siya. With them, the disturbance created is often the beginning of disease that ends in death. Dili nato gusto mga kapaglaom nga moabot niya na ang ato nga kanabita sa punto nga sama ni ana, no? Dunay uban mga tao nga tunga ng gabi sige gihap naghigda na di katulog. kana siyang ang science kuno nga kanang tigulang na kuno ta mga kapaglaom kanabitang maglingkod ta makatulog ta. Oh, kinsa man nato diri ang kanang maglingkod niya makatulog pero pahigdaon di katulog. Oh, ingon ako nga murag kandidato na ko anida kay usay kanang magwali o say mag-lecture katulgon man ta pero muhigda ta di na puta katulog magsiga ang atong mata say tungod na sa atong worries tungod na sa atong mga kabalaka and sometimes people karon sila makatulog naghigda piyong tuod pero di katulog sige ihap mga kapaglaom say moabot na og 1,000 nga ihap di lang gihapon katulog, no? So, it is important to keep your mind at peace in times like this. So, ang uban, mga asawa, bilib ko sa akong asawa kay, ug hanggaton akong tulog, di pa na siya matulog. Ako po, di ko katulog. Inighigda niya, tupad na ako, makatulog diretso. Na mga gifted nga sama niya anak, mga kapaglaom, no? Doon na po uban niya, bisag maglingkod lang, makatulog na, no? Sa pagkanindot gina siya nga gift gikan sa Ginoo. So when you lie down to sleep, sometimes your mind can't rest. So kung matulog diay kuno ta mga kapaglaom kinahanglan nga ato isalikway ang mga worries, isalikway nato ang mga problema sa adlaw aron nga makapahulay gyud ta og tarong. The Bible says in Ecclesiastes chapter 2 verse 22, nagaingon, for what has man for all his labor and for the striving of his heart with which he has toiled under the sun? Verse 23, for all his days are sorrowful and his work burdensome. Even in the night in his heart takes no rest. This also is vanity. Ang ato paghago mga kapaglaom, kay unsa kuno maangkon sa tao kuno gikan sa tanan niyang mga buhat gikan sa pagpagisog sa iyang kasing-kasing diin siya nakigbuhat ilalom sa adlaw naningkamot ta mga igsuon mga kapaglaom aron ta madato wa nay pahulay gyud bisan init kaayo bisan ulan ato lang yung antuson kay para makakwarta ta apan ang bersikulo 23 ngayon kay ang tanan niyang mga adlaw sa kasubaanan man lamang, no? Og ang iyang kasakit kagulanan bisan pa magabii ang iyang kasingasing dili makapahulay say di ta katulog kay trabaho lang yun kay there is money in computer there is money in kung magbilar ta kini usab nahimong kakawangan so mga kapaglaom kinahanglan mo pahulay gyud ta kunting pahulay ta so mao na ang ato nga gikinahanglan so ingon dinhi the Bible says in Mark chapter 6 verse 31, og siya miingon kanila, pangadto kamo sa nga kamo ra sa usa ka dapit nga awaaw og pamahulay kamo magadiyot kay daghan man ugod ang mga tao nga nanangadto nganhi og si Jesus og ang iyang matunuan halos makaygayon dili makaygayon bisan sa pagpangaon. Usahay mao ni ang natabo during the time of Jesus Christ, no? And even sa ato ka panahonan karon, usahay daghan tag asikasuhon labi na kanabitang kamanday ko mga doctors nga daghang kagaling niya nga magpa-check up. Ala, grabe yun. Ang mga doctors halos di na makakaon, di na makapahulay kay naay giatiman. Kaya anugon mo ka itong maglinya, unya kwarta baya na siya. So anugon kay no, sahay mubalik na sa ato nga lawas mga kapaglaom. But this evening nagkinahanglan not only ang ato lawas nagkinahanglan og physical rest, but we need also spiritual rest. What does the Bible say in John chapter 14, verse 27? Peace I live with you, my peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. So,
ang Ginoo magahatag ka nato og kalinaw matag karon niya. We need spiritual rest. Ingon diri, Great Ministry of Healing, page 241. The condition of the mind affects the health to a far greater degree than many realize. Many of the diseases from which men suffer are the result of mental depression, grief, anxiety, discontent, remorse, guilt, distrust, all tend to break down the life forces and to invite decay and death. Mga hinigugma ko ng mga kapaglaom, we need spiritual rest. If physical rest is so important, how much more sa ato nga espirituhanon usab nga pagkinabuhi. The Bible says, the Sabbath was created as a special day of rest, a time for God's people to receive physical, mental, and spiritual restoration as a special blessing from Him. Muna nga malipay bitaw ta mga kapaglaom nga kanang bitaw mo abot ng Friday, ay Ginoo salamat kaayo nga Friday na kay magkapahulay na gyud ko. Say daghan kay tag trabaho gikan sa Lunes, sa opisina, daghan kay tag atimanunon, daghan tag goal sa ato kinabuhi, dunay mga budgeting nga kinahanglan atong abuton. Problema gyud, but with praise God, we thank God. Inig Friday na. Ginoo salamat kaayo nga Friday na kay magkapahulay nako. Ingon dinhi Hebrews chapter 4 verse 4, and God did rest the seventh day from all His works. Ang Ginoo baya mga kapaglaom, mipahulay siya sa tanan niya nga buluhaton. Genesis chapter 2 verse 2, og sa adlaw ng ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw ng ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iya nga gihimo. God did not need rest, but He rested on Sabbath day. No? The reason was to socialize with human being. And He tells us to leave everything private behind and rest on the Sabbath in order, mga kapaglaom, to have a deep relationship with Jesus Christ. Mauni siya ang ngano man nga gihatag man sa Ginoo ang adlay papahulay sa mga katawhan, because God wanted nga adunay fellowship nga atong himuon ngadto kaniya. Mo-renew sa ato nga kusog, sa ato espirituhanon nga pagkinabuhi, mabag-o sa matag simana. Mao na ang gusto sa Ginoo. So, usahay malimot ta sa pagpahulay. Just like sa ato nga pagtrabaho, inadlaw-adlaw, usahay malimot ta nga magpahulay sa ato physical nga bahin sa ato lawas. Usahay malimot po ta nga igpahulay na po di ay sa ato nga kalag. No? The Bible says in Exodus chapter 20, verse 8, nagaingon, remember the Sabbath day to keep it holy. And verse 9, sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nimo nga bulhaton. Apan ang adlaw ikapito mao isa ka adlaw nga igpapahulay alang kay Jehova nga imong Dios niining adlaw dili ka magbuhat. Remember the Sabbath day to keep it holy. Sometimes nganong gi-emphasize yun ang remember in Exodus chapter 20 verse 8 because malimot ta mga kapaglaom, malimot ta makaigsunan nga naadi ay adlaw ipapahulay nga gigahin sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan aron kita mag-fellowship ngadto kaniya, aron ma-renew ang atong una, aron nga mabag-o ang atong una diha sa Ginoo, aron makapahulay kita mga kapaglaom. Remember the Sabbath day. So kung dunay panahon nga kita malimot, ginapahinumduman kita matikaroon niya. Malimot ta, say di ta kabantay sa adlaw nga ipapahulay. Sabbath is a time for communion. Sabbath is a time for fellowship with our families, to sing, sa pagpaminaw sa mga pulong gikan diha sa balaan nga kasulatan. Mauni ang purpose mga kapaglaom nga dunay adlaw nga ipapahulay nga gigahin ang Ginoo alang kanato. The Sabbath is a day when God's commandment can be obeyed completely. No? We worship Him on that day because we love God.
We worship God. We obey His commandments the seventh day because we love Him. Mga kapaglaom, nahigugmata sa Ginoo. The Desire of Ages, page 289, nag-ingon, the Sabbath points them to the works of creation as an evidence of His mighty power and redemption. While it calls to mind the lost peace of Eden, it tells of peace restored through the Savior. And every object in nature repeats His invitation, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Manigugma kong mga kapaglaom, God is calling us tonight to have a spiritual rest sa atong kaugalingon. Gihatag ni sa Ginoo, gipadayag ni sa Ginoo, aron mahimong panalangin ang adlaw nga ipapahulay. And the Bible says nga kita magpahulay, and Sabbath is a day of worship. Ang adlaw nga Sabado. Through the Sabbath, God wants us to realize that the Creator of man has the power to save and to recreate. He can give us a true rest when we move forward with faith in His presence, no? So importante kaayo. Unsa man ang adlaw nga Sabado? Unsa man ang tinuod nga adlay papahulay? It's Saturday. When we go back, mga kapaglaom, ngadto sa kamatayon o sa diha nga namatay si Jesus, sa naa sa silunganan, and during resurrection, in the Bible, we therefore conclude nga ang adlaw nga ipapahulay or the Sabbath day is Saturday, no? When Jesus Christ died on Friday, preparation day, in Luke chapter 23, letter part, and in Luke chapter 24 verse 1, on the first day of the week, when the woman miadto sila sa lunganan o pag-abot na ito, wala na ang bato, nahikling na bato, and Jesus was resurrected. And that is the first day of the week. So ang tunga-tunga sa pagkamatay ni Jesus Christ, preparation day, and sa iyang pagkabanhaw is Sabbath day, Saturday, mga kapaglaom. So God, through the Sabbath, God wants us to realize that the Creator of man has the power to save. Giluwas kita ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus, tungod sa ato nga pagpakasala, no? Unsa may kaymuan sa adlay papahulay? Ezekiel chapter 20 verse 12, moreover, I also gave them my Sabbaths to be a sign between them and me, ingon si Jesus Christ, that they might know that I am the Lord who sacrificed them. Ang adlay papahulay ko ng mga kapaglaom, mao ang unsa kuno timailhan, mahimong usa ka timaan, taliwala kanato og sa Ginoo. Sa diha nga mosimba ta sa adlay papahulay, moingon nga, uy, Sabado man karon, adlay papahulay man karon. Ha? Mahimong timaan sa katawhan sa Ginoo, mga kapaglaom. Genesis chapter 2, and on the seventh day, God ended. O sa adlaw ng kapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw ng kapito, gikan sa tanan niya nga mga buhat nga iya nga ginahimo. God did not need rest, but He rested on the seventh day. Mipahulay siya because, mga kapaglaom, gusto niya nga kita mo sunod sa adlaw nga ipapahulay. Gusto sa Ginoo nga makig-fellowship sa tao o ngadto sa Creator, no? Mao nga gihatag niya ang adlaw ipapahulay ngadto sa iya nga mga katawhan. Mao nga ang Exodus 20 verse 8, hinumduman ginato kanunay, dili gyud ta malimot, mga kapaglaom. The Desire of Ages, page 289, the Sabbath points them the work of creation as an evidence of His mighty power in redemption. Mauna ang mighty power of redemption. Moreover, I gave the Sabbath
as a sign, to be a sign between me and you. Mao na ang ganong gihatag sa Ginoo ang adlaw ipapulay, mga kapaglaom. Inintak na sa gabiyon, ang Ginoo maayo kayo para sa ato. Ngadto sa matag usa. God did rest the seventh day from all His work. The Sabbath was created as a special day. Ang Sabbath is not, ang uban nga maadlaw, Lunes, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes is not as special as Saturday. Is not as special as Sabbath day. Gihatag niya ang Sabbath, gihatag niya ang adlay papulay. Ingon nga special day of rest. Time for God's people aron madawat nato ang physical, mental, and spiritual restoration as a blessing from Him. Mga kapaglaom, kung wala ta kasulay o kung nakasulay ta or nagahimo kita sa pagpahulay sa adlaw ipapulay matag adlaw nga Sabado, let us give our praise to God. Ginoo, salamat kaayo nga imo gihatag nako or naghatag ka og adlaw nga ipapahulay ngadto sa imong makatawhan aron kami makapahulay. Ug kung ikaw wala pa nakasugod mga kapaglaom, kinsa man naglantaw karon nga gabi, wala pa ka nakasugod og pahulay sa adlaw nga ikapito, adlaw nga Sabado, susiha ang balang kasulatan kung tinuod ba. But the Bible says nga ang adlay papulay gihatag sa Ginoo ngadto sa katawhan aron mahimong timaan sa iya og kanato, aron kita magasimba kaniya, maki-fellowship ngadto kaniya og nining adlaw usa ka mahimo kining panalangin tungod kay ma-restore ang ato physical, ang ato mental ug ang ato spiritual nga relasyon ngadto kang Ginoong Hesus. Nang hinaot ko mga kapaglaom nga ninintak na sa gabion, atong itugyan ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo. Lord, I want to follow you. I want to observe the day of rest, the Sabbath day. Og nahibalo ko mga kapaglaom nga ang Ginoo malipay sa paglantaw kanimo, ingon nga iya makatawhan nga nagamatinumanon sa pagsunod sa iya nga kabubuton. Ato idungo ato mga ulo alang sa magampo ta. Dios nga laming gamhanan nga nagastruno sa kalangitan, ninintak na sa kagabion, nining sayo nga bahin sa adlaw nga balaan. Daghang salamat o Dios, nining kagyunan sa pagsimba kanimo, nining matahom nga adlay papahulay. Salamat sa papahinumdum kanamo, Dios, nga ang amo lawas na kinahanglan og pahulay aron mapasiguli ang mga naluya namo nga lawas aron mo pasiguli ang amo nga kahimsog ug kabaskog samtang kami magakinabuhi magabuhat sa bulaton namo matag adlaw. Salamat usab po Dios nga imong gipadayag karon nga gabi nga ang amo espiritu nagkinahanglan og pahulay Ginoo. Og salamat kaayo sa ikapito ka adlaw. Salamat kaayo sa adlaw nga Sabado diin kami makapahulay aron adun na kami fellowship diya kanimo, mapasiguli ang among relasyon diya kanimo. Salamat nga ikaw naga-antos didto sa Kalbaryo sa krus aron lamang kami makabaton sa kalawasan. Ug tungod niini Ginoo, naghangyo kami nga punon mo kami sa balang nga espiritu nga amo mabuhat ang mga butang sumala sa imong kabubuton, amo matuman ang bantay sa adlay papulay aron kini mahimong timaan nganha nimo ug nganhin namo aron kami maandam ug makabaton ni anang kaluwasan nga imong giandam alang kanamo. Panalangin ni ang among mga viewers sinintak na sa gabi no Dios. Naot nga ikaw magapanalangin kanila, magabubo kanila sa grasya o panalangin sumala sa imong grasya o kaluoy. Kintanan among ipangayo gilaw madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.